Uy! Mo ani? Isa ni. Hombre, amo. Hombre, Lourdes. Ano sa Roli? Alang gablo, wala. Palaigit na, wala palaigit. Daghan na sa lumiyagan, oy. Daghan lagi kayong lumiyagan. Diya lang sana, madam. Grabe no, ang... Kanang gablo, wala ikuan na. Wala broker. Ay, nade, ako mama. Ma! Kama. Kaya kanang kapurong pink, mo po rin alalay niya. Thank you, te. Wag violet. Wara. Kinaunsag kuan. Sila yung mupya. Wala tiglista. Hindi na lang kilo. Yatag. Salungagan na doon kita. Ang balungan rating. Dito, ang guba kung malarya. Napula-pula pa. Oh? Ala, balita mo. Wala din ka lang. Mauriyan mo. Yatag. Mami, ano ba yung kasultin mo? Naulianin mo sakit? Hindi ka sakit. Hindi ka sakit. Hindi ka hubak kung malarya. At ay kita. Lumiyaga, doon dito. Sarang ang minuman. Oh, 100, shut out. Grabe, gabi na nira dire karon. Good morning sa tanan people of Oroqueta. Live na punta karon dire sa Poblacion 2. Then atong nakita og nasaksihan karon nga gi atake ta sa kadaghang sa lumiyagan. So pirte kadaghan sa lumiyagan karon ka people. Ang fish carrier gani dire no, kapila na ni balik dire. Napay isa nga mo pay paglarga. Mga tao diri ka people nagaguliyang, nagkasamok tungod sa kadagas lumiyagan. Nagkatapok bitaw dasok sila karon ka people. Yes. Shout out sa Pamilya Centurias from Cebu. Shout out to Tata Prol. Sige, atake na mo, daghan kayong lumiyagan karon. Gabi na nira na jud. Yung dagaan na. Salamat sa kilaw. Ma, salamat sa kilaw. Grabe, barato jud kayo. Oo. Sir, basta mo kabang gana mo. Mahurot yun itanan karon. Diyos ko, kadagan sa lumiyagan. Sa ano yung paghurot? So nagkatapok yun ang mga tao karon kay daghan kayong lumayagan. 100 na lang tanan. Madam, ano daghan kayong lumiyagan? Season karon sa lumiyagan. Season jud nila ron? Oo. Season ni karon. Balon na po. Di na po ni makalaog niya. Oy, wala dili man ako gi-plaster si Yayang. Ayaw na. Yo, 100 na yung kanito. Oy, hawan si Yayang si Lupit saling. Good morning sa tanan ka people. Live ta karon sa sentro sa Oroqueta. Kita kog daghan kayong lumiyagan. 100 ra jud ang kilo. 100. Oh. Tanan 100. So expect na lang daghan jud pang muanhi ani unya. Napay ka nagani nangumpra kani daghan kayo dalon na pa og gikarga na og kuan. So display po ni nila ka daghan kayong lumiyagan. Asa dalon ni ma'am kani? Dalon og dipolog. Wow, naabot na og dipolog. Oh, sige.
Grabe, 100 na kilo. Update sa mga pangitabo karon. For only 100 pesos. $100 na lang, 100. So, thank you so much for watching, ka people.